because kay ilang gi-reject ang buhi nga Dios, nga ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob. Mao kana ang ato ang Dios pud karon nga diin mo na atong gialagaran nga. Mao kana ang nagasaad ka nato. Labi na kining covenant of truth, the covenant of peace. Muna ipadayon nato ni ang peace, no? Kaning kalinaw sa ato ang kinabuhi kay labi nang buabot anda kung kagubot. Asa man ta padulong? Wa may lain mo sulti nato ang Ginoo raman. Wala na'y presidente magmando nato nga maghilom lang ta. Pasagdi lang ninyo ng mga gira, mga gubot. Dili naman na sila muingon ng mga gobyerno diri. Kundili ang Ginoo ra gyud nakasulti about anang peace. Gani ningon gani si Jesus Christ. Nga nisulat sa John. My peace I give unto you, that the world cannot give, that the world cannot understand. Mo na iyang gingon kanang peace nga iatag sa Ginoo nato. Nga ang kalibutan dili daw kuno makataga ng peace. Ni makasabot sila sa peace. Kanang kalinaw ba? Kanang walay problema nga ato ang masugatan. Labi na adunay great tribulation. Mao bitang ningon si Jesus Christ, there will be a great tribulation. So therefore, ang pulong sa Ginoo nag-declare ni daan og peace. Kay sa wa pa siya nagsulti. Sa wa pa niya ni si Jesus Christ. Sa wa pa pangutana si Jesus Christ kanus siya mubalik. Mana gi-declare na daan ang peace. Nga din ang peace mao kana ang covenant jud sa Ginoo para sa tao, no? Aron dili mahadlok. Kay nga naman una mubalik si Kristo, there will be a great tribulation. Na unsa man inyong buhaton? Unsa matong buhaton daw bi? Gitudlo ba na sa mga pastor sa inyo o rapture lang? Ang pamutana diya kinsa may rapture tanang mga Kristohanon. Diwa gani nagtudlo about kung kinsay rapture ron. Which is sabi mo sa tinuod lang kung kinsay rapture ron sa Ginoo. Kadtong dunay kalinaw aron magbantay siya kung kanusa sa gawon kanusa siya rapture ron. Di na siya maproblema kung kanus at wa may nasayod, pero kung doon na siya kalinaw, mo na nang gingon nga di na siya mabalaka. So therefore, kining peace mo na ito isgutan karon ipadayon nato ni kay diri sa Bible mao kani ang final yun. Kung imong basahon ang tibok Bible, ang final yun nga gisulti gyud sa Bible matod pa sa mga propeta o sa mga anak sa Ginoo nga mao si Kristo bisan sa mga apostoles is about peace gyud. Kay nga naman ningon man gud si Apostol Pablo or sa Hebrew, without peace and holiness, no one shall see God. Mo nang ningon si Apostol Pablo, pursue peace. Ikuan yun ang kalinaw. Aron di ta ma-trouble, aron dili ta ma-move. Kay nga naman, dunay gingon sa Hebrews nga di moabot jud ang panahon nga uyugon jud sa Ginoo ang kalibutan, uyugon ba? Aron mabilin daw kadtong mga dili mauyog. Unya kadtong mga mauyog ang mga wala. So asa man ang mga tao nga di mauyog kadto ra nakasulod sa kingdom nga dili mauyog. Mao kana ang gitawag og the kingdom of kanang gitawag giingon sa Ginoo spiritual kingdom. Mo nang giingon mystery man gud ning giingon sa Ginoo no ni Jesus Christ mismo, si Jesus Christ. Dunya diya sa kingdom naa diya ang peace. Kay ang kingdom nga giingon sa Ginoo mao nang righteousness. Unya the work of righteousness ingon ni Isaiah is peace. Ang buhat daw sa pagkamatarong mo nang kalinaw. Kung ikaw nagbuhat og pagkamatarong, makabatong kag kalinaw, wala kay problema sa imong kinabuhi kung unsa may mahitabo puhon. Basta ang Ginoo nag-lead nato. Mo nang gingon nga si Jesus Christ ingon pa sa Lucas chapter 1 verse 79 man nga siya mo ay nag-guide sa atong dalan sa ato ang tiil. Gigayran ang atong tiil ngadto sa dalan sa kalinaw. Kanang peace kay ngano man ang mga tao sa Ginoo wala na sila nakabaton og peace. Sukad nga nawala si Jesus Christ. Sukad nawala ang mga apostoles.
maninungdan ang mga Israelites na adto kang Hitler. Nahitabo ang Holocaust kay nga naman nawala man sila sa dalan sa kalinaw, which is nga ang Bible nagpasidaan na daw about anang peace, kanang gitawag og the covenant of peace. Tulo ni ka padayag sa Bible nga ang una ang covenant of peace, nakigsaad ang Ginoo nga ang tao niya tagaag peace. Mo na inungdan nga nagpromise ang Ginoo og land of peace na pod. Nga katong land of peace nga giingon kang Moses, nga halos gipatan-aw lang siya, gipakita lang sa iya, pero di siya kasulod. Mo na inungdan si Joshua mo'y gigamit, nga giingnan siya kanang yutaan na kinahanglan magpuyo mo sa kalinaw. Kinahanglan mag-risk mo diya sa kalinaw, kanang bot sa bot nga ang mga tao nga gipramisan og land kay peace man to, kinahanglan wa sila kaaway. Ya unsa may nahitabo atong unang panahon nga bisan si Joshua akong gibasa nga diin wa gyud sila katilaw og peace. Tingano daghan mo sila kaaway. Pagsulod na lang daan sa yuta sa land of peace, daghan na sila kalaban. Mainungdan gani pag ingon nga kanang yutaan nga giingon daw kuno ni Moses, giingnan si Joshua. Joshua sudlag yun na ninyo ng yutaan kanang Kanaan. Nya kay naamay nagpuyo daan dito kananay mga tao, mga dagko pag yun. Mo tinungdan katong 12 spies nga nag-espiya dito, gipadala ni Joshua, ni Moses. Samtang niadto sila dito, ni Joshua ra gipadala ni Joshua. Si Moses diya iyang gipadala. Sa diya si Moses nagpadala nga adto asa na ninyo, tanawan na ninyo dito, pagtan-aw nila dito. Moto nga din ang napulo kabo kay 12 man sila. Nahadlok kay dagko kayong tao dito. Nahadlok sila nga dili nila makayag yun na. Mo nang gingon dito nga ang mga napulo ka buhok ni talaw kay wa sila pagsalig silang Ginoo nga din sila gipagawas unta sa Ehipto, gipakitaan daghang kayong gahom. Napulo ka milagro nga gipakita sa Ginoo aron lang gyud sila makagawas. Nya katundua si Joshua ug si Caleb mo to ang nag-report nga din matud pa ni Joshua ug ni Caleb kaya nato nang yutaan na. Gani ningon gani si Joshua para sa ato muralan na sila og lukton. Kailan mo lukton? Kanang lukton ba nga grasshopper ba? Ngunana lang daw na, giingon yun ni Joshua na, mo to inungdan. Ningon dayon to sa Moses ila nga sudla na ninyo nya kay si Moses wala na makabot. Mo to si Joshua nagpadayon pakigbugno, pakig-away, mo to hinungdan. Nga pagadto nila dito, mo na si Joshua dako kayo pagsalig sa Ginoo nga mo'y nipuli ka Moses, nakasulod yun sila. Hangtod giingnan si Joshua nga din diri mo magpuyo sa kalinaw. Kinahanglan ang inyohang kinabuhi makares in peace. Mo na tunay nga rest in peace good katong gisugo sa. Abi nimo kaning ato kita ka mga tao good. Tama gitong gingon sa Bible ni Jesus Christ, baliktad yun ang tao. Kaya ang rest in peace, kanang RIP sa tao, to amang gud sa lubnganan, which is kung imong basahon, nga ang Ginoo nag-promise gyud na og rest in peace. Kanang makapahulay gyud ka, kanang pahulay gyud nga gitawag og kalinaw ba? Bisan gani din sa Bible akong gitan-aw gyud nga ang mga tao sa Ginoo nangamatay pero dili sa sakit. Wa gyud ko kita og iya sa Ginoo nga namatay sa sakit. Pero karon sa diya nga nangawala na itong mga tao sa Ginoo, tanan nangamatay puro sa sakit ug sa disgrasya kanang agitawag og accident ba. Mao man ay gingon ni Jesus Christ nga ang kaaway nato is to destroy, to steal and to kill. Naglago na imong kinabuhi, pinaagi sa sakit, i-destroy na ang imong kinabuhi nga mawala gyud ka sa kinabuhi, bis kalibutan unya matud pa niya patyong ka o still ka niya kanang gitawag og kalitan lang kaniya bagkawaton mo bitaw nang magbantay ta kaya nato daw kaaway ingon pa ni Peter, it's like a roaring lion seeking whom he will devour. Wala dagay kayo mga Christian, sa Christian sila mga matay manam kay mong gani ko gani atong una nakadungog ko bang ni Santo Cristo ko nang huna nga matud pa nila usa ka padunggaw dito amot sa Digos man to isa ka ban ba nga gikan sila sa
youth camp ba to, conference o kan, nagagi daw sila sa dalan, hantod, nabalintong ang tanan niya, nangamatay. Nakaingon ko kung sila gikan sa, o bitan akong pangunta na, Lord, kung iya, kung ang mga bulaton nga ilang gibuhat para nimo, nga naman gitugot sa Ginoo nga sila madisgrasya. Sabi nung sa tinuod lang, no, kung tinud-anay lang yun, ha, huwag yun takabalo sa kamaturan. Gani, sultihan mo sa isa ka kamaturan, gani sa buntag. Murag, ako, gusto na ko musulti ninyo. Sa tinuod na kining simbahan, dili ni ako ha, inyo ha gyud ni, mo ginagingon sa Bible. Kani adto pa na ni Santo kung wala mo siguro kasabot, nga din kaning simbahan is ilhana ni sa mga iya sa Ginoo. Amo nang niingon ang Ginoo kang Moses sa sinugdanan. Moses ingna sila pabuhati ko og balay aron makiguban ko nila. Sa laktod pagkasulti kung imong sabton kung ikaw magbuhat og balay sa Ginoo, makiguban ang Ginoo nimo. Dili ako mo magbuhat ini kay ngano man ang mga propeta, mga pastor, dili gyud na sila mag-angkon dapat og simbahan. Gani karon dili sa tuwas kalibutan o di sa Pilipinas o Mindanao lang daan. Kinsa may tagyan ng dagkong simbahan? Mga pastor, di ba? Kung mawala ka sa simbahan, na ba kay makuha? Wala, kay ilahan na. Ilahan ng pangalan, ilahan ng tanan. Wabita na tama gitong gyud sa Jesus Christ baliktad ba? Which is kay wa man gud sila kabalo kung unsa gayo dapat buhaton sa usa ka magwawali messengers. Naunta ang tinuod yun buhaton sa magwawali kanag yung spiritual church nga ang tao kay mao man ay tinuod nga simbahan mao na gyud buhaton unta sa usa ka pastor magtudlo siya nga aron mahimo silang tinuod the Church of the Firstborn. Mao na gyud mo bitan nga din kining atong simbahan dili niingon tuyo sa Ginoo. Gani ang Ginoo nag-ingon buhati ko ninyong balay. Unsang klaseng balay nga inyong ibuhat nako nga akong puy-an. Gani kining kalibutan ako mo nagbuhat ini, unya kamo magbuhat ng balay. Unsa ba ang klase ingon ni Isaiah giingon ang Ginoo? Unsang klaseng balayan nga inyong gibuhat nako? Nga ang Ginoo dili man mo puyo og mga binuhat ng tao. So therefore, ang iyahang balay nga puy-an kanang binuhat sa kamot sa Dios kinsa may nagbuhat sa mga tao. Ang Ginoo mo na gusto niya ni ani sa diri aron himuon na putag spiritual kanang i-build ta tukuron ta sa spiritual nga mga gitawag og balay ba nga puy-an sa Ginoo. Mo bitaw nang wa ba ingon siya wa ba mo masayog nga kanang yung lawas ingon ni Apostol Pablo templo na sa Ginoo. Sa tinuod lang ang Ginoo may mupuyo nimo. Dili man ingon ang Ginoo magbantay mupuyog yan siya makiguban nimo. Pero kining balay, mo nang giingon. Wa man siya nag-after og gwapong balay kay wa man siya magpuyo, di man siya magpuyo. Ang iyahag yung kanang gitawag gigamit sa Ginoo nga iyang balay sa tinuod lang kanang dishonor things. Kanang balay nga dili ingon balay, which is nga kanang mingon kumingon sila nga atong balay. Mao bitaw na nga ingon ni wa siguro ipausab mi sa Ginoo kay ngano man aron mo tuo mo dunay katapusan. Aron mo tuo ta nga dunay ending. Matapos ako gwali. Matapos na ning panahon. Wanang wa ko nag-after ining simbahan, ngayo man ko sa Ginoo nga ayuhon ni. Pero wa man ko gibati nga din ang Ginoo gayo kay ang ako pagbati nga kita mga tao wanay himuon jud sa Ginoo nga mahimong tatos ba nga makabaton jud tag kalinaw kay do na may gubot. Magunsa man ang simbahan kung maggubot na bi. Tanawa mga kasimbahanan sa Ukraine, sa Syria, karon sa Lebanon, karon sa Morocco, karon dito, abi mo wa ba mo kabaloga daghan nga hitabo. Sa Pakistan, baha. Sa Morocco, naglinog. 2,000 ang nangamatay. Sa atong miaging semana, dito sa gitawag og Hawaii, di na gani pasudlan kay nasunog ang tibok syudad. Nasunog lang ha. Karon sa China, naay mga baha, naatanan bisag asa. Tama tong gingon ni Jesus Christ. Nga mubalik si Kristo, una mubalik sa si Kristo. Adunay mga anang gitawag og pestilence in diverse places. Mga soros, kanang kagulanan ba? Mga gitawag og kanang mga dautan nga panahon mo nang gingon ni Jesus Christ. Kanang ang tao daw kuno mabugnaw tungod sa
kadaotan mulibot na sa atong panahon. Mo nang bantayan gyud natong mabugnaw mo. Kinahanglan dili ta kinahanglan mabugnaw sa pagpanglagad sa Ginoo labi na rod. Mo nang pasagdi na inyong trabaho, siguro ang Ginoo karon sa panahon sa adlaw sa Ginoo kung giunsa nimo pag-ila ang imong kinabuhi dis kalibutan, himo ang labaw pa kay ang Ginoo. Ilabaw pa ba? Wa man ta badlunga nga mangita tag panginabuhi dis kalibutan. Kinahanglan malabaw kay ngano man unsay giingon ni Jesus Christ sa John chapter 12 verse 25. Kay diya man gud makita nimo kung labaw ang kalibutan sa imong kinabuhi nga di manginabuhi ka, gilab man na nimo. Kay sa Ginoo niya kung sa Ginoo ba wa gyud ka nagunahuna. Uy, nakaingon ba ka, uy, Domingo na ron, sayo ta, mga tugid ta. Nakaingon ba ka sa imong kasing-kasing ana? Ang Ginoo nahibaw ra ba sa atong naunang kasing-kasing? Mao bitaw na akong giingon kaninyo, kining adlaw ni iya gini sa Ginoo, nga gihatag sa mga tao aron mo dahil katong mga tao nga iya sa Ginoo. Kung dili kaya sa Ginoo, mo na akong giingon, do not take it to heart. Ang Bible nag-ingon ng mga tao atong unang panahon, mga Israelite, wala nila bati sa ilang kasing-kasing ang mga pagpangalagad, ang mga pagbuhat, wala nila bati, wala nila gibutang ba? Mo nang si Isaiah nag-ingon pa ni Jesus Christ, tama gyud tong gi-propesiya ni Isaiah sa inyo ha. Pag-abot ni Jesus Christ, kamo nagaduol sa Ginoo sa inyong lips lang ang mouth, but your heart is far from God. Layo daw ang ilang kasing-kasing diya sa Ginoo kay ngano man dili man kinasing-kasing bisan kamo karon mo gingon bago kinasing-kasing ba ninyo ang inyong pagpangalagad sa Ginoo. Mo nang gamay ray maluwas. Sa tinuod lang ang Bible nag-ingon gamay ra ang maluwas. Gani ang pulong sa Ginoo gipadayag ngadto sa mga butang nga wala gyud ilang tao. Mo na gingon sa Biblia ingon ni Apostol Pablo ha, ang Ginoo nagagamit sa mga butang katong mga dishonor things. Kung kini atong simbahan dishonor ni sa mga tao mo tan-aw diri pero naa ang pulong diri. O bitaw nang gipadayag nako sa inyo. This man gwapo tong simbahan niya way pulong sa Ginoo. Niani ta diri tungod sa pulong sa Ginoo. Wala ta niani diri lang kay magsimba. Ang pinakadako gyud nga giani nato diri is paminaw sa pulong sa Ginoo. Mo nang giingon ni Solomon sa Ecclesiastes chapter 5 verse 1. When you go to prudently in the house of God, here is better than sacrifice. Kung nag-sacrifice man kaniyan hidire tungod sa kalayo, mas maayo yung maminaw yung pulong sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Ginoo mo'y nagtudlo kay unsaon nato pagpangandam sa pagbalik sa Ginoo. Dili pinaagi sa atong pag-anhi kanang pagbuhat nimo simba, nagsimba ka, nagpabautismo ka, dili ka ma-justify anha. Ingon pa ni Apostol Pablo, wala ta na-justify sa buhat kundi sa pulong. Pinaagi sa mga pulong sa Ginoo, ikaw himuong matarong. Diyas tubangan sa Ginoo kay kang mga taong dili matarong, mo nagingon. Mga unrighteousness na dili na dawaton sa Ginoo. Mo bitaw na nga dim. Ako musulting yung kung tinuod ninyo. Muna ako din ako mabalaka kung kamo mga unsa kay ngano man. Nagsulti mo kung tinuod. Kung undang mo, kung mawala mo, kung maunsa mo, na ako'y kalinaw. Tungod kay gipursog yun akong ng peace. Buhatong yun akong righteousness. Ang righteousness sa Ginoo is, mo nang mo declare yung kong righteousness sa inyo. Ha? Mo na ang covenant of God is life and peace. Mo itong una, covenant of peace niya gitagaan sa land of promise nga din to mag-grace sila sa kalinaw pero wala sila gyud nakakapot kay gani magulo. Bisa pag nagsugo si Joshua gani si Joshua sa diya nga nakasulod na sila gibutangan dayon nilag bato altar niingon dayon si Joshua mao ning ilanan ha nga ang Ginoo naghatag nato nig yuta nga dilita mga lagad musimba mo ning ilanan nga sa adlaw sa Ginoo kinahanglan mga lagad dito naningon ang mga tao mo nang ningon dayon si Dios pagpili mo kinsa inyong alagaron karon ang Ginoo nga nagadala nato nga nagapagawa sa Egipto ug katong Ginoo naa sa pikas mga nasod matud pa sa mga tao ni Joshua ingon pa niya Joshua among alagaron ang Ginoo nga mo'y nagpagawas namo gikan sa Egipto ug naghatag ining yuta.
aron unta sila makabaton og kalinaw, mo nang niingon si Joshua, dili mo makalagad sa Ginoo. Tinuod yun. Kaya ang Ginoo siluso ug balaan. So therefore, ang pasabot ni Joshua, kung mangalagad yun sa Ginoo, magbantay ta nga ang Ginoo dili magsilo sa ato pagpangalagad. Mo bitaw na nga di iyang gingon sa ni Jesus Christ sa John chapter 12 verse 25, he that loveth his life shall lose it, and he that hateth his life in this world shall keep it into life eternal. Kung kamo na igugma sa inyong kinabuhi sa kalibutan, nga diin gusto mo og panarbaho, abi mo sa tinuod lang, ang Bible nagsulti tulo ka butan nga ang iya sa Ginoo kinahanglan bilang siya nahimong Kristohanon, naa sa iya ang contentment. Mo na giingon sa Hebrew, be content what you have, for I will not leave you nor forsake you. Unya ang mga butang nga gihatag sa Ginoo nimo ingon pud sa Philippians, sufficient for the day. Kanang naa sa imuhang kinabuhi karon, tama na. Dili na ingon mangandoy daw ka, magbutang pa ka ug mga budiga para kundili kanang mga gihatag sa Ginoo na gisupply na sa imo aron mabuhi ka ug makapangalagad ka sa Ginoo nga din maghimaya ka sa Ginoo kay silusog gud ang Ginoo. Ang ikatulo, kanang kinahanglan satisfied ka na sa imong kinabuhi bilang naa ka sa Ginoo. Ako satisfied naman ko, bahalag dili ko ka laag na karon, bahalag dili man ko makaingon nga na YouTube na ata naman na ang ako agyud kay naay Ginoo nga nagabantay nako. Bahalag maglipay-lipay sila, bahalag moadto sila sa mga lagyong lugar, sa mga maghapi-happy dito. Kay gihatag puno na sa Ginoo sa tinuod lang no. Dapat wad-una nato na. Shall lose it in this world, matod pa niya. And he that hateth his life in this world shall keep it unto life eternal. Unsa man nimo pag kanang gitawag og hate your life in this world. Abin mo sa tinuod lang, ang tinuod man gud. Mo ni nga dili gyud ta dapat maglipay-lipay sa kalibutan. Dili ta dapat morning gud ang pagpangalagad sa Ginoo. Mo nang niingon si Jesus Christ, blessed are the mourn, for they shall be comforted. Mo na iyang giingon nga ang pagpangalagad daw sa Ginoo, ingon ni Malakay nga matod pa mga tao unsa daw makuha nato sa pagpangalagad sa Ginoo with mourning. O bitaw nang niingon si Solomon nga, it's better to go to the house of mourning than to go to the house of kanang celebration. Mas maayo pa dito kay nganong kini pagpangalagad nato is mourning ni kan giwala na nato ning kalipayan sa kalibutan ba sa tinuod lang. Kay nganong hapit sa mobalik ang Ginoo para sa imo adi gyapon mobalik ang Ginoo. Mo nang giingon siguro tama tong giingon ni Apostol Pablo, para sa tao, peace and security. Kasi sunod na suddenly distraction. Pag moabot ganin ang distraction, mo nang gingon ni Solomon, there is no remedy. Wa na remedy. Mabita nang mingon ko ninyo nga din. Wa patakabaw sa kamaturan pagyud kini ato pagpangalagad. Ang importante rin sa ato pagsimba ang pulong sa Ginoo. Kay kung mahibaw ta sa kamaturan, ang kamaturan rin mo ato natong kagawasan. Sa may kamaturan sa itong pagsimba, sa itong pagkristohanon, ugwa ka kabaw sa pulong sa Ginoo. Nagtuo ka siguro, luwason ka na dayon. Gani, ang pagani ni Jesus Christ is to give knowledge of salvation. Paibawon pa ka, may tungod anang kaluwasan. Kay nga naman, si Jesus Christ, nagpakamatay siya, dili na ingon, luwas na ka. Ang imo lang tala unta gipakamatyan na ni Kristo. Kung di ka mo to nga ikaw gipakamatyan, kung man ang giingon di ka mag-usab. Kung nag-usab ka kay gintuo ka, ikaw ang gipakamatyan, manang magtuon ka sa unsang paagi, unsa imong buhaton. Magbuhat ka righteousness. Nya kung kabalo ka sa righteousness, mo nang giingon, that is the kingdom of God that cannot move. Mo na ang number 1 nga iyang gikuan. Yang ikatulo,
Kay ikadua katong land of peace. Ikatulo is life of peace. Kanang kinabuhi nga naay kalinaw. Amin mo sa tinuod lang daghang kayo Kristo haron na say tawagan na stress. Mga nag-antos, labi ng mga tiguang, nanay mga gibati, nanay mga maintenance. Ngayon tayo, nung Ginoon tayo nag-maintain sa ilaha ba? Nana may maintenance. Sa tinuod lang dapat wala na tayong maintenance. Kaya ang Ginoo mo ay nag-maintain na to. Ang Ginoo mo ay nag-care na to. Ang Ginoo, abin mo, sa tinuod lang gabi ba una-una gyud ko ini. Sa tinuod lang no ang tao nasulat daan dire. Unsay gisulat sa tao, sa gisulat sa Ginoo sa tao, nga ang tao malaglag, mamatay, maimpirno. Mao ginigingon niya. Mo bitaw na nga din ang Ginoo naghatag og chance, naghatag og time. Kanang giingon niya dito sa Old Testament, the time of love, ang iyang pag-visit is the time of love, the extension of mercy, the little space of grace. Tinuod na the little space of grace kita. So tinuod lang kining grasya sa Ginoo, kinahanglan tun-an nato ni kung kita ba gyud makadawat aning grasya sa Ginoo. Mo nang mag-careful jud ta. Mo nang ningon siya kinsa katong nagtuo nga nagbarog siya, magbantay mo. Kaya nga naman, bisang pag last minutes na no, kaya naisulat yun na, gamay rin maluwas. Namingon kadaghan, mao ginigingon sa Bible. Tanang gisulat sa Bible, magdungan na. Kung ikaw nasa simbahan nga dako, nga diin ang Ginoo nagingon, padayon ka mong gamayng panon, kaya ang Ginoo nagauban ninyo, asa siya nagauban? Sa gamayng panon. Asa siya nagapataliwala? Sa gagmay o sa tulo o duha. Duha o tulo. Mag-gaisgot ang alam sa Ginoo na Asya. Sa daghan day, aamot lang, basta duha o tulo lang. Kunya ningon siya, kinsa may maluwas Lord, gingnan si Jesus Christ. Paningkamot lang mo. Pagsulod, kay dagay nang naningkamot, di makahimo. Gani dili makahimo. Nga naman adunay tulo ka butang diri sa Bible nga ang tao cannot evil. Cannot evil. Tulo ka buok. Gani ang una, cannot able to find the work of God. Dili nimo na mahibaw-an gyud ang buluhaton sa Ginoo. Dili nimo makaplagan bisa daw ka magago ingon ni Solomon. Si Jesus Christ mismo nakaingon pod, cannot able to enter. But strive lang gyud. Si Apostol Paulo nagingon, cannot able to come into the knowledge of truth. Di gyud na sila kabalo sa kamatuoran, bisan pag magtuon, ever learning. At cannot able. Muna gingon sa Ginoo. Munang ningon si David, kinsa ka kay, who can able to stand in the days of the Lord? Kinsa may makabarugon niya sa pagpakita sa Ginoo. Mo bitaw nang magtuon sa pulong sa Ginoo. Mo ni diri nakita na ko gyud ang gingon ni Apostol Pablo, kay si Apostol Pablo ang ministro sa Gentiles by the mercies lang yun sa Ginoo. Mo nang kanang pagani nato diri because nagangyo tag mercy sa Ginoo. Mo nang gingon niya sa Roma chapter 12 verse 1. Nagangyo daw si Apostol Pablo, I beseech you therefore my beloved brethren by the mercies of God. Pinaagi sa kaluoy sa Ginoo, dapat ang imo pag-anhi dinhi kanang maluoy ang Ginoo. Mo nang maghangyo kag kaluoy sa Ginoo. Mo nang moingon gyud have mercy on me Lord, have mercy kay ngano man ang Ginoo maluoy siya niadtong iyang gustong kaluyan. Ang dili niya gustong kaluyan, paghahiu niya ang kasing-kasing. Wabot ang panahon, di pa man lang mo kabaluan ning kapaitan kay ngano wa matatagay kapaitan diri sa kalibutan. Mo na usa ka butang nga diin kita pinili sa Ginoo nga naman wa ta gipapuyo sa lugar nga diin dunay kataladman. Dai ba mo ang kataladman nga gipadala diha sa wan dili na gitawag og ang Mother Earth is nasuko. Kun dili ang Ginoo. Mo na gingon sa Old Testament giingnan niya mga tao, ipadala na akong pestilence sa inyo tungod kay ngano ma'am. Hindi naman sila mutuo sa Ginoo. Mo na mga pestilence, mga kagutmanan, kapaitan, kasakitan, mga nagingon, mga devastation nga ilang mga lugar mura na hinog, wala na. Mo bitaw to nga
Na ako'y nabawan dito ni tanaw ko YouTube usay makaingon jud ko bang ang mga kining mga tao jud mo ilag jud Ginoo pero wa lang gyapon kaila sa Ginoo kay ngano ma'am wa man kabalo sa kamatuoran isang kaila ka Ginoo ang Ginoo mo ay nagbuot ana mo nang gingo ang tao makaila lang tungod kay nakita nila ang katalagman nga wa nay pag-undang wa nay kanang gitawag grabe na gyud bang halos miingon na lang, oh my God, oh Lord, anak, tanang, sampito na lang nila tanan. Unya, wa sila kabalo. Manang gingon. Sama tong gingon ni Solomon. Remember the Creator in the days of your youth. Samtang naapay kay kusog, naapay kay ligon. Hinumdumi ang Ginoo. Kaya nga naman, before the difficult time to come, ingon pa sa Ecclesiastes chapter 12 verse 1. Before the difficult to come. Kunya abi nimo say masulti ninyo sa diha nga moabot ng difficult. I have no pleasure in them. Wa gyud ko'y kalipay. Anang tanang butang kun dato man ko kanang mga dato nga nangamatay. Way laing gisulti. Wa na sila kalipay. Sayang to ang ilahang mga panapi. Tama to gingon si Solomon. Lain ray tag iya anak. Mo bitaw nang ningon si Solomon. Undangin ang ninyo pagpangita nga kamo ba dato. Kay si Solomon, wa gyud siya natagbaw mo nang hinungdan niingon siya vanity of all vanities. Sayang kawang tanan paghago kawang. Mo bisan na importante kayo nga naatay pulong sa Ginoo. Mao na ang covenant sa Ginoo life land of peace. Kanang life of peace nga ang mga Kristiyano kinahanglan na ay life of peace. Ya kung ikaw tinuod life na kay life na diya sa Ginoo kanang mituo ka na kay gitawag og eternal life nga gihatag sa Ginoo peace na ha? Kay kung wa ka peace dili na eternal kay ang life sa Ginoo mao nang gingon sa Malakay matod pa niya diri sa chapter 2 verse 5. My covenant was with him of life and peace and I give them to him for the fear wherewith he feared me and was afraid before my name. Kanang life of peace makabaton lang kag life of peace nga gihatag sa Ginoo nga matod pa niya and I give to them to him for fear para ikaw mahadlok yung tao di man mahadlok. Ganahan mahinog kagubot, ganahan kag nay problema. Yaw-yaw lang gyapon ta mo na mga Kristiyanong kusog ko mo yaw-yaw abi mo tungunang panahon nga din wa pa ko ka ibaw pulong sa Ginoo. Oh, bisan sa mong life tungunang panahon, away-away, yaw-yaw ngano man. Wala pa life of peace karon na mo ko life of peace balag sila na mo yaw-yaw. Kay mo man gingon sa Ginoo. Tungod kay nga naman nahadlok man ko sa Ginoo mo na ang peace nga akong naangkon karon mo nang nahadlok ko sa Ginoo nga matod pa niya I give them to him for the fear para mahadlok ka nga kung naa kaya na peace mahadlok na ka nakwaon ka ng peace imuha nga ganahan day mo og peace ganahan mo trouble wherewith he feared me niadtong nahadlok ka nako nga kadtong mga tao nahadlok ka na kung doon na ginay life of peace. Kung wa ka nahadlok ka Ginoo, wa gyud life of peace. And was afraid before my name. Og kadtong nahadlok sa akong ngalan, pulong. The name of the Lord is, ang tinuod jud pangalan ni Kristo is Word. Dili kanang kinsa pa nang pangtawagan nila. Dili nang Elohim, El Shaddai, usa pa na diya, Adonai, usa pa nang mga gitawag nila. Kundili ang tinuod jud pulong, ang tinuod jud ngalan ni Jesus Christ is Word. Manang gingon ang life of peace and was afraid before my name. Gitagaan kag life of peace tungod kay nahadlok ka sa pulong sa Ginoo. Nya uban di man mahadlok pulong sa Ginoo. Di gani mahadlok sa Ginoo kanang kadsungunang panahon na sultihan ta mo. Giingnan niya, nag-ingon jud siya kanang balaod ni Moses pagtukod og templo dito sa ibabaw. Nya butang igbil, bagtinga na. Mamatod pa ang tanan makadungog, kinahanglan mo adto sila.
Unya matod pa niya ang dili mo adto, ingna sila mabutang sila sa kamatayon. Sa unsa paagi mabutang sila sa kamatayon? Base sila mga matay, mga sakit, mga unsa madisgrasya. Kaya nga naman mao man ang covenant. Mao na ang life nila didto unta. Mao na ang Numbers chapter 25 verse 12 and 13. Matod pa dito sa panahon ni Moses. Wherefore say, subo sa pagingon, behold, I gave unto him my covenant of peace. Verse 13, and he shall have it, and he said after him, even the covenant of an everlasting priesthood, because he was zealous for his God, and made atonement for the children of Israel. Mao gini ang balaod. Sabi nimo, kini mga balaod nitong una sa panahon nga gisugo sa mga Israelite, pinaagi kang Moses. Mo nang giingon, Moses ingna sila. Nya kita karon si Jesus Christ nag-ingon, kung mutuo mo nako, kinahanglan mutuo mo ni Moses. Kay si Moses nagsulat na nako. Kung di mo mutuo ni Moses, unsa man niyo pagtuo kang Jesus Christ? So therefore, nagisgot nagbalik atong ilahang mga covenant, kanang covenant of peace nga makabaton ta kanang gitawag life of peace. Kung ang covenant of peace gatag sa ila land of peace, gatag sa ila karon life of peace, dapat kita makabato na tag life of peace. Mawatay problema ba? Sabi nung problema ra ba ning kinabuhi sa ato ang mga ginikanan? Labi na kung mag-bedridden, magkasakit ang atong mga anak ko. Problema man na. Ang gusto sa Ginoo makabaton kag life of peace. Nga di na kamo problema, ngano maproblema man ka mo man gisaad sa Ginoo nimo. Nga matod pa niya, I gave unto him a covenant of peace, and he shall have it. Og siya makabaton ini unsa man klase kinsa may makabaton sa life of peace, covenant of peace. And he said o kanang liso ba, liso, and he said after him, nga siya liso ba, kung kanang gisaaran siya ba nga liso siya kanang basta kanang liso. Kung unsa ang kahuyan na ikaw ang liso. Even the covenant of an everlasting priesthood. Bisan pa kanang covenant makigsaad nga himuon kang walay katapusang parianon. Priesthood ba? Kaning priesthood, parianon, way laing buhat ni parianon, puro lang daig sa Ginoo. Buabot ta sa langit, daig naman lang ta. Mo bitaw nang gihimot ang royal priesthood. Nga aduna tay dugo kung kita tinuod nga iya sa Ginoo, kung ikaw mo to doon na kay dugo as wa kay laing buhaton is pagdayeg lang yun sa Ginoo, puhon. Mao na iyang gingon, because he was zealous. Kanang zealous, zealous dili as in jar. Lain man po tong zealous nga nagsilos ka sa iya, nag-envy ka. Kini zealous nga mainiton ba? Anang naa kay silyo ba? Silyo nga din. So mo nang gingon, he was zealous for his God. Mainiton siya sa iyang Ginoo. Matod pa niya, and made atonement, o nagbuhat siya atonement for the children of Israel. Mo nang gingon, nagbuhat po siya atonement. Tulo ni kabuk ha? Una, liso siya. Kamu mutuo ba mo nga liso mo ni Abraham? Nahimutan, tinuod nga iya sa Ginoo, because ang promise kang Abraham, isa ra yang anak, pero giingnan siya sa Ginoo, tanawa ng manulunda sa kalangitan, ngunana imuhang bisindang. Kunya ingon ni Apostol Pablo, kita daw ang promise seeds. Mo na ang iyahang gingon. Kunya ang covenant of everlasting priesthood, because he was zealous. Di tawag nga, zealous. Sama ni di mo ganda English teacher ko. O basta mao na. Mao bitaw tama gyud nga ang Bisaya daw nga mag-English daghan kay meaning, no? Para nang mag-pronounce siya og peace. Peace ba peace? Nya uban pagsabot sa mga tao, peace kay mga bright, sa mga peace, isda, peace, kalinaw, sa mga peace.
mo na gingon daghang dayo meaning kay Bisaya mo ta na kayong tama bitaw. Pero ang Ginoo naghatag ra og understanding. Mo na yang gingon dinhi. Zel, kanang zelos Basilio. Zelos kanang naa sa imo ang pagkamainiton diya sa Ginoo mo nang spiritual nga giingon diri sa Bible. For his God diya sa Ginoo. Nya ikatulo and made atonement. Kanang nagbuhat daw kunog atonement. Ang mga Kristiyano kinahanglan magbuhat atonement. Zealous for God. Mo nang mainiton sa Ginoo. Mao bitaw tong gingon sa Revelation. Be jealous to repent. Kinahanglan magmainiton mo sa paghinulsol. Kanang hinulsol gyud mo na gingon sa Revelation. Mo na meaning sa jealous. Mainiton. Dili nang jealous nga envy. Mo na yang gingon dinhi and made atonement for the children of Israel. Tunsa nang atonement ingon sa dictionary? Reparation for an offense or injury. Kanang reparation repairing or keeping in repair. Repair. Gi-repair nimo ba ang imong gitawag og kasalanan kanang imong nasayop. Mo na gingon dito naghimog atonement dito sa children of God, kanang mga children sa Ginoo sa Israel, naghimo sila atonement nga nakig-reconcile sila ba nga diin nangayo sila Ginoo kanang ilag yung gi-repair ilang kaugalingon ba kanang pag-ani nato dinhi mo na yung gitawag og atonement nato diya sa Ginoo ato ning gi-repair atong kinabuhi usbon ba giusab nga ang atong mga kineya kaniadto mo nang gingon ayaw ipabili na hantod karon dagay mga Kristiyano nga kinaya kaniadto maulang gyapon karon. Di ba? Mo na yang gingon diri atonement. Sa laktod pagkaso kanang synonym anang atonement reconciliation. Nakig-reconcile siya sa katao nga di nangayo sa pasaylo ba nga sa iyang mga sayo. Mo na atonement. Mo na nga ang mga Kristiyano naghimo nag-atonement. Ang tagaan niya og life of peace, which is the covenant of peace. Ang una, katurang mga liso. Nya kita mahimong liso kung kita nagtuo sa Ginoo. Kung watay pagtuo, kani-gani pagtuo sa hayon, mali ang tao. Abi niya kanang pagtuo, para pagtuo lang. Adunay noun and naay verb, ana. Manang kinanglan matao, may bauta ng noun and verb. Wanang atonement. Nga din ang ikatulo usa ka gitawag og mga kanang reparation or reparation for an offense or injured kanang mga nabungkag ba injured na injured ka no sa umana ayuhon na tambala na kanaron nga mausab na mo na ang gihimo ni Jesus Christ diri gipang-ayo niya ang mga masakiton aron kung muhalad sa Ginoo dili dawat na sa Ginoo kay ngano man di man gusto mo dawat ang Ginoo ng mga paghalad nga dunay balatian gani ang tinuod Kristiyano nga nagasimba sa Ginoo kinahanglan way sakit walay sakit yun mo nang lisod yun mga lagad sa Ginoo pero mao kana ang riches sa Ginoo mao na ang beauty sa Ginoo ngano nagsimba ta in the beauty of His holiness kay ngano man ang atong life ba walay gibati. Magsigil na ito pangalagad dunya na ibation may padita mga lagad unya kung grabe na itong pagbati diyan na hinunta mga lagad sa Ginoo. Wanang covenant of peace. Numbers chapter 25 verse 13 and he shall have it because you are saved, you are zealous, you are made an atonement tulog yun na kabuk. Mainiton juga sa pagpangalagad mainiton ba mo sa pagpangalagad sa Ginoo? Makabaton yun mo og peace sa tinuod lang di na mo mahadlok inig abot sa great tribulation kay ba mo ning great tribulation kuya ni kayo mo man ni ang vengeance sa Ginoo panimalos ni sa Ginoo ba nga ang tao di pa hamutang gani abi no kanang in diverse places rumors of wars mga gitawag earthquake mo na gingon sa Matthew 24 basa ra gyud kanang whole chapter of verse 24 sa book of 20 Matthew nga din gani matod pa niya bisa pa ang akong pinili makabigini
Great tribulation ni great ang Ginoo nag-ingon si Jesus Christ mismo nga naman kay siya gayon ang maghamangtang ini labaw pa ni sa kapungot na ditong panimalos kapungot ug silos ba silot sa mga tao ba tingnan naman perting sukuha sa Ginoo gani kada adlaw man suko ang Ginoo nato because ang iya man kung dugma kanunay mo nang gingon islot o ingger lang siya bisag nasuko siya kanunay kay nga naman ang love sa Ginoo naalang gyapon mo bitaw na ako nagyan ako tong miaging Sabado siguro to na kada adlaw ginadiya sa prupuan ba magwali ni santog na ko sa kung nauna katong gingon sa pulo sa Ginoo ba nga nakaintingan nung wali pa mo dili naman time ron nga muduol ang tao dili time na ron ang tao muduol time na ron mga tras ang mga nangaduol sa Ginoo mo na gingon sa Bible panahon na nga mudu among mambiya ya karon mawali pa mo nga paduolo ninyo mo bitaw na ang mga tinuod ng mga pastor gyud ila na nang ligunon lang kadtong mga tao nga kaniadto pa nga dapat kadto sila mugro growing na ang gikinahanglan karon gani biyaan na gani ang mga principle mga elementary principles of Christ kanang mga bago pang tulun-an diya kang Kristo kanang Hebrews chapter 6 saro kanang giingon niya nga biyain na ninyo nga ambot pasabot tayo pagtudlo ng about bautismo about resurrection about kanang healing kay nga naman giayo na ang mga Kristohanon, problema lang kay wa pagid nahibaw sa kamaturan. Nya gapon lagi atong Sabado matang nagwali siya paggawas na ko nakadungog ko nakaingon gyud ko dag ano mangwali pa man mo. Na ang mga tao man gani mambiya na. Sila sa ato pa sila. Katong amin mo karon dili na time ron nga muduol sa Ginoo kun dili matinud-anon na sa Ginoo. Kaya wa may nagsulti nagmatinud-anon sa Ginoo. Ang gimo manggod sa mga tao karon nga gingon basta naa lang sa simbahan nya wala nila gitik it to heart nga may bawgod sila sa tinuod sa kamaturan ba. Nga din ang pagani nato diri is nangita gyud sa kamaturan, di ba? Nangita gyud sa gitawag og kanang kinabuhi nato diri sa Ginoo. Mao na ato ang giani diri kay ngano pa nato na nakaplagan. Pero kung makita sa Ginoo nga kanunay ka mao gyud na mo nang gingon who shall seek me shall find it, who shall ask shall receive, who shall knock shall be open. Mo na yang gingon magsige tag knock ini ang Ginoo pod sige gingon husder ngano mingon husder ngano ningon mang Ginoo husder ikaw ba tong seeds ikaw ba tong zealous, ikaw ba itong nagbuhat og aton fence? Mo nang gingon niya husder. Nagsulti na ang Ginoo kung unsa man ang mga tao nga di naghangyo sa Ginoo. Kinahanglan nga imo na ning buhaton kay mao na may ang judgment. Mo nang gingon niya the seed of Abraham of promise. Ingon pa ni Apostol Pablo sa Galatians chapter 3 verse 14 that the blessing of Abraham might come into the Gentiles through Jesus Christ, that we might receive the promise of the Spirit through faith. Muna ang promise kang Abraham, ang blessing niadto sa mga hintel, pinaagi kang Kristo Jesus, nga diin aron madawat nila ang saad, pinaagi sa Espiritu hanon, pinaagi sa pagtuo. Spirit through faith, kanang Spirit sultihan ta mo kanang Spirit pagbati dili na hinging nga ang Espiritu naglutaw-lutaw na nya miyo ka Holy Spirit si ka Holy Spirit naa diha sa imong Espiritu kanang Espiritu nimong natural kani adto giingon na kanang Espiritu nga gihatag sa Ginoo is understanding na gali lang di ka mosabot ya kung mosabot man ka dili pud ka kasabot because wa man pagkapayagi sa Ginoo once nga gipayagan ka sa Ginoo makasabot yung ka mo na mangayot nag-understanding sama ni Solomon. Kasi ipangayon ni Solomon knowledge, wisdom and understanding mo nang pangayoon nato ng understanding kay mao man ang principal things sabi niyo sa principal things ingon ni Solomon namatod pa niya bisan si Solomon wa naluwas sa dili ko nakabasa niya nagduwa-duwa ko samtang nabasa na kong Bible si Solomon wa naluwas si Solomon kay nadani manggod
sa pila ka sa kalibo niyang giipon niyang babae, nakaingon ko siya ro man pud iya lang gyapon siya sa Ginoo. Niabot sa panahon dunay isa ka babae nakita namo sa movie, sa video nga din sa usa ka babae niya nga dili pa gyud Israelites, gidani siya, nadani siya, no? Gitugutan siya sa Ginoo. Mo to si Solomon manang giingon nawala sa Ginoo. Pero ang mga pulong niya gitawag og proverbio, mga panultihon nga ang Ginoo ra gyayoy nagahatag niya. Mo na usay di siya mo tuo, mo na hinungdan nga di siya mo angkon nga mali ning daghan kayo siya asawa, daghan kayo siya mo nang giingon di siya mo angkon kay ngano man mismo ang Ginoo naghatag niya kaya iyang gipangayo knowledge and wisdom and understanding nga gitagaan siya. Mo na kanang mga understanding, knowledge and wisdom pangayo udyo nato na sa Ginoo. Bisag si Solomon kabalo na gud sa mga sugo, pero wa niya nasabtan ang sugo. Mo na nga kita. Mo na ang blessing ni Abraham might come into the Gentiles through Jesus Christ. Pinaagi kang Kristo Jesus. Madawat nato ning blessing ni Abraham is about the promise, the Spirit through faith. Galatians chapter 3 verse 16. Now to Abraham and his seeds, where the promise made, he said not unto seeds as of many, but of as one, unto the seeds which is Christ. Kani daw mga saad nga liso kang Abraham nga iyang gihimong saad. Kaning mga liso dili ni sa mga tanan, dili tanang tao nga din, kundi kang Kristo Jesus lang. Mo bitaw nang mutuo kita kay Kristo Jesus, mo sa gisugo ni Kristo Jesus aron mahimo tang liso ba nga kita through faith mutuo ta kay Jesus Christ. Kasi Jesus Christ siya ra ang seeds, as of many but as of one, unto the seeds which is Jesus Christ. Si Kristo lang ang tunay, ang tinuod nga liso, ang sinugdanan nga pinaagi sa mga hintel mahimo tang liso kung mutuo ta. Pinaagi sa itong pagtuo, diya kang Kristo Jesus. Muna ang Roma, chapter 9, verse 4 to 11. Muna yung gingon din who are Israelites, to whom pertaining the adoption, and the glory, and the covenant, and the giving of the law, and the service of God, and the promise. Muna yung gingon. Kinsa man yung mga Israel nga may tungod ning adoption, og ang himaya, og ang mga panaad, og ang paghatag og balaod, og ang pagpangalaga sa Ginoo, og ang mga saad sa Ginoo. Nga matod pa niya sa verse 5, whose are the fathers, nga din sila ang mga amahan, and of whom as concerning the flesh Christ came, who is over all, God bless forever. Amen. Nga ang atong mga amahan, ang mga amahan daw, kang kinsa may tungod sa unod, diya ni Kristo, niabot, nga mao kani ang overall sa tanan, nga ang Ginoo nag-bless sa walay katapusan. Namatod pa niya sa verse 6, not as do the word, or took the word of God, hath taken none effect, for they are not all Israel which are of Israel. Nga din sila itudluan sa pulong sa Ginoo, nga matod pa niya hath taken none effect, nga wala nila nakabot ang epekto, for they are not all Israel, kay dili man sila tanan Israel which are of Israel. 7. Neither because they are the seeds of Abraham, they are all children, but in Isaac shall the seeds be called. Nga mo nang gingon niya, because they are seeds of Abraham, dili sila Israel, pero liso sila ni Abraham, nga mga anak, nga diin, diya kang Isaac, mga liso nga tinawag. Verse 8, that is, the which are the children of the flesh, these are not the children of God, but the children of the promise,
are counted for the seeds. For this is the word of promise. At this time will I come, and Sarah shall have a son. Verse 10. And not only this, but when Rebekah also had conceived by one, even by our father Isaac. Verse 11. For the children, being not yet born, neither having done any good or evil, that the purpose of God according to election might stand, not of works, but of him that calleth. Wanang gingon dili pinaagi sa mga buhat na to kay nagsimba ta, kun dili pinaagi nga kita gitawag. Wana mo to ba mo nga tinawag mo sa Ginoo? O magmatinud-anon ta. Nya sao na to pag matinud-anon? O mana nang gingon nga din. Kung di ka kabalo sa kamaturan, mo na ang mga Israel, dili tanan Israel, kundi sila mga anak gyud ni Abraham o promise. Dili lang kay ingon Israel ka kay iya ka sa Ginoo, kundi katong mga tao nga anak ni Abraham. Mo na ang mga anak ni Abraham, ingon nga gisaaran si Sarah nga manangkon. Mo nang gingon nga gi-promise kang Abraham nga ang iyaha daw kunong mga descendant, mga kaliwat. Gani matud pa ni Apostol Pablo, kay ang mga anak o mga bata o mga anak being not yet born, sa wala pa sila na tao, sa iyang gingon rin, neither having done any good or evil, sa wala pa sila nakabuhat og good and evil. Ang tao gyud makabuhat gyud good and evil. Mo ni ang ako ang pagtuo, pagbati nga diin ako nagtuo nga gitawag kog children of promise, yak ang Abraham. Kay sa wala pa ko matao siguro mo nang mubarog nga din. Mo nang gingon ang election ba, ang pagkapinili siguro nako o ninyo nga bisan wa pa mo kabuhat og daotan ug maayo. Kaya ang mga tao gyud sa diha mga tao na siya magbuhat ug ginagdaotan og maayo. Pero tinawag ka. Dili pinaagi sa mga buhat, but of him that calleth. Wanang gingon di ta kabuot sa Ginoo kay kung ikaw tinawag dili nang gingon nga abi kay ako anak sa Kristohanon mao ni ang ako anak ko sa pastor tinawag nako. Dili ang tinuod gyud ani kinsa tong tinawag as nga mahimo siyang liso. Liso dia sa Ginoo. Mo na ang Galatians chapter 3 verse 29. Matod pa niya dinhi ingon ni Apostol Pablo, and if ye be Christ, then are ye Abraham's seed, and heirs according to the promise. Makapanunod ka sumala sa saad. Kung ikaw anaa kang Kristo, so ikaw liso ka ni Abraham. Kung wala ka kang Kristo, dili ka liso ni Abraham. Mo na kinahanglan mahimutang gitawag og kanang naa kang Kristo. Unsa man ang naa kang Kristo be? If any man, sa gingon ni Jesus Christ, ang una iyang gingon, if any man come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. Kinahanglan i-deny mong kaugalingon. Unsa may i-deny nato sa atong kaugalingon? Kanang tanan gusto nato dis kalibutan. Ang tao na may gusto dili. Gusto makatrabaho, gusto makakwarta, gusto. Mao bitaw na ako mingon ninyo, tama na guna inyong kwarta. Sufficient na mo, mudag ko lagi na, wa mo kabalo. Ang importante lang nga din ang Ginoo labaw. Mo na kung panahon gani sa adlaw sa Domingo, ipakita nga interesado ka. Mo adto mo lugar kay manarbaw, sayo kayo mo. Matagid mo sayo. Pero pag abot na sa Domingo, pukaon ng gyapon mo. Ang Ginoo na sayod ra ba ana? Mo na ko moingon jud ninyo, di gyud ko mubagtag ana. Nasayod siya ang Ginoo sa ko, mo bitaw na ako ang Ginoo nahibaw sa kuna una. Nagani ko na huna nga dili mayo mo na mangayo day ko pasaylo. Kaya binuang tao kung makalimot sa Ginoo way laing buhaton. Mga nahuna ra na dis kalibutan. Nahuna sa iyong kagalingon. Mga kaibog di sa butang kay abi no ang tao man god is dunay tulo ka butang nga hatag sa Ginoo sa kinaiya sa tao. Kanang gitawag the lust of the flesh, the lust of the eye, and pride of life. Mo bitan nang naatay kaibog sa unod,
unsay gusto na to sa unod, dala ibutang yun na kauno na to, di happy na to niya tong lawas, mo nang giingon lipayo po na to tong kagalingon. Mo nang mga tao mingon lipayon pag makadawat kay sulo lipayon lang to. Tinga naman last of the place, kanang last of the eye man ay makita. Mga kinahanglan nagtuon din niya aron malipay siya kay mo nang giingon nalipay siya siyang nakita. Unya kanang mga butang nga nakita niya kinahanglan maangkon niya aron garbo pod. Mo nang giingon pride of life. Nga din unta, okay lang unta na. Pero kanang labaw unta ang Ginoo ba? Labaw ang Ginoo sa imong kinabuhi. Bisag isa ra nakaadlaw pero himo ang labaw. Mao bitaw nang giisa lang kaadlaw sa Ginoo na kung tan-awon bagyo kung ikaw matinud-anon nga kanang unom i-compare na sa isa asa may labaw. Mao bitaw nang no one can serve two master God and mammon. Kanang unom is about man sa kalibutan. Kay nabuhi man ta sa kalibutan. Unya mo nang gingon asa may labaw, mo nang gingon no one can serve two master God and mammon because whether you love the others and hate the one.